Okay, mga kapuso o kapamilya, maayong udto sa tanan. Nakapaniudto na ba ta? Karon mopadayon ta sa atong pagpaambit sa og pagpakabana, no? Ang atong purpose ani mamagyod ang pagpaambit aron kita magpakabana, no? Pagpaambit sa atong kasinatian aron sa pagpakabana alang sa kausaban sa mga masanta ang mga irregularidad nga nahitabo sa atong palibot labi na panahon sa eleksyon, no? So kagahapon ang atong tema mao ang nisugod nata sa BC sa tema sa unang aspeto nga mao ang spiritual aspects, no, sa atong gagmayng simbahanong katilingban. Kay ang BC sa ato nang gisulti nga mao man gyud ang pagpakabana. Nya kasagaran diya sa pagpakabana mahadlok. Natuyok na nako ning Pilipinas, no? Natuyok na mo ning Pilipinas niya. Kasagaran na dili magpakabana kay mahadlok. Mabitaw na nga sa atong tema karon, di gyud ta mahadlok, no? Muna nga human sa pagampo nato karon, kantahan na pud ta mo, no? Kantahan na pud ta mo sa ayaw hadlok, no? No, para di ta mahadlok. Nya atong dapiton una ang balaang espiritu para sa pagsugod nato nga lamdagan ta ug giyahan ta sa banal na espiritu, no, na hindi tayo ma-interact ng ng bad spirit. So yan ang magdasal muna tayo, no? Aanyayahan natin ang banal na espiritu para sa ganun ay hindi tayo ma-interact ng bad spirit. Sa samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Umarika o Espiritu Santo, lamdagi ang among kaisipan aron maila namo ang kamatuoran nga mao si Jesucristo. Inita sa imong gugma ang among kasing-kasing aron mubati og mutagad sa among isig katao. Linisi kami gikan sa among mga mangilad nga mga pagbati og ipahilayo kanamo ang mga daotang tinguha nga makapukan sa kalinaw. Ginoo, himuha kami nga alagad sa imong kalinaw. Diin ang pagdumot dalitan namo sa kadait. Diin ang pagdagmal balusan namo sa pasaylo. Diin ang katahap dasigo namo sa paglaom. Diin ang kangitngit banwagan namo sa kahayag. Diin ang kasub-anan upayo namo sa kalipay. O Diyos nung agalon, itugot nga dili namo ipalabi sa among tinguha nga kami lipayon kaysa paglipay. Nga kami pagasabton kaysa pagsabot. Nga kami gugmaon kaysa paghigugma. Tungod kay diha sa paghatag kita makadawat. Diha sa pagpasaylo kita mapasaylo. Og diha sa pagkamatay kita matao ngadto sa kinabuhing dayon. Amen.
sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Og shout out sa tano. Naglantaw karon nato si Pari Samuel Sino. Og doon na mo'y paprinta. Nagkinahanglan mo og printing press o printing shop, print shop. Na akong kumpari nga si Samuel diya sa Bungamar sa crossing paingon sa Kinagbaan, no? So nadiha ang iyang pisto adto lang mo dito o magpa-print mo. So karon mga kapuso og kapamilya, sa dili pa ta magsugod ako mog kantahan og ayaw hadlok, no, kay kini pagpakaban na daghang kayong unsa na mahadlok man mi Brad. So ayaw mo hadlok kay ang Ginoo mag-uban kanato, no. Og mahadlok mo daw di ninyo gamiton ang gawom sa Ginoo, mo na hadlok among patay nato. Mo na nga karon ako mong kantahan. Ayaw kahadlok sa inyong pagpanaw sa kalawuran. Ang Ginoo anak kanunay sa inyong kiliran. Ayaw kahadlok nga moabot ang mga katalagman. Kamu panalipdan sa gugma sa atong Amahan. Kung inyong gitinguha nga inyong kaalagaran ang mga kaigsuonan, labi na ang mga hinikawan. Ngayon nga ligonon ninyo ang inyong baruganan, tungod kay dili lalim ang inyong nasudlan. Apan ayaw kahadlok sa inyong pagpanaw sa kalawuran. Ang Ginoo anak kanunay sa inyong kiliran. Ayaw kahadlok nga moabot ang mga katalagman. Kamu panalipdan sa gugma sa atong Amahan. Kamu panalipdan sa gugma sa atong Amahan. O kana makaigsunan ko, no, mga kapuso ug kapamilya, kaning atong pagpaambit ngoni ang pagpaambit alang sa pagpakabana, no. Kailang kinahanglan na gyud ta magpakabana kay daghan ng kagayunan nga nagkagidlay ta, no, ang atong nasod tungod kay panahon sa eleksyon di mo ta magpakabana og kasagaran mahadlok gyud. Mo na nga pinaagi sa balang espiritu o payon ang atong kagulingon diha sa kahadlok nga mahimutang magmaisugon, no. Kaya mo sa mga apostolis sa una katong mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo, sa wala pa mudangat nila ang pagkunsad sa Espiritu Santo, no, hadlok gid sila. Pero sa dihang mikunsad ang Espiritu Santo, mga kaigsuonan ko diha ni Kristo, nagmaisugon sila gani wa na sila mahadlok mamatay, no. Kay og tinuod ka na gugma sa Ginoo, dapat magmaisugon ta gamiton nato ning gahom nga gihatag sa Ginoo nato, no. Sa ako nang gisulti kining gahom nato sa pagistorya
kining gahom sa pagtan-aw, kining gahom sa pagpaminaw, kining gahom sa pagbati, no? So kinahanglan nato nga atong gamiton, no? Gahom sa pagbansay-bansay sa atong una-una, diin kabaluta unsay maayo unsay dili. Kay gahom man na siya ato mang masinati asay maayo ug unsay dili, mo na atong buhaton, no? So kinahanglan gyud mga kapuso nga kita magmatana, no, karong panahon na. Unya gahapon ang atong gihatag nga pagpaambit mao ang gisulod ta sa unang ang sa kaluwasan nga maong spiritual aspects, no. Unya nahumanta diha sa kay nagtuo ta sa Ginoo patud pa kinahanglan mo sunod ta sa iyang mga sugo. Unya ni-adapt ta diha sa rosaryo nga naman kini magong santos nga rosaryo labi na karon kay musod na ta sa Rosary Month ang bulan sa October. Unya kining santos nga rosaryo mao gyud ni ang pagpadayag, no, sa atong Ginoong Kristo, no. Ang santos nga rosaryo ang gipadayag diha mao ang atong Ginoong Kristo, no, kay sa unang misteryo sa santos nga rosaryo mao man ang kaagi sa pagkabata sa atong Ginoong Kristo, no. Mao na atong isaysay hapon, no, ang kaagi sa pagkabata sa atong Ginoong Kristo. Sa diha pa siya sa taguangkan, no, gipahibalo ni Anghel Gabriel ang inahan sa Dios Santa Maria nga magsabak siya sa anak sa Dios sa lalang sa Espiritu Santo. So moto ang unang misteryo, no, nga atong isaysay gahapon. So nasundan to siya sa pagduaw ni Santa Maria kang Elizabeth nga nasundan sa ikatulo mao ang pagkatao sa atong Ginoong Hesus sa batang Hesus dito sa kamalig sa bilin, o ang ikaupat mo paghalad, no, atong nibal-an nga kaubanday ning sa paghalad, no, ang kani pagtuli sa atong Ginoong Kristo sa ikawalong adlaw niya gikan sa pagpanganak, no. So ang ikalima mao ang pagkawala o pagkakaplag sa Dios tung bata, no, taliwala sa makinahanglang tawo dito sa templo sa Jerusalem. So nakita na. So karon mga kaigsunan, ari na punta sa ikaduhang misteryo nga mao ang kasaysayan sa pagkadako sa atong Ginoong Kristo, no, sa sugod na siyang sangyaw, no. So shout out sa mga nananaw na to. Si Ria May Macalos, so Binabilis is watching. So shout out sa iyo day, asa mo ka karon gibutang sa Ginoo unta malipayon ka og kanunay ang balaang espiritu magiya nimo. Naapod si Jinky, Inday Jinky, kamusta naman ka? Unta gihang ka sa balaang espiritu karon og tagaan ka og may panglawas, no. Shout out sa iyo day Jinky. Unya si Mardi po dahan wa gyud po ni absent ni si Mardi. Natunta nga naamo sa mayong panglawas tanan ning atong mayong panahon, no. So wala tay ulan karon. So mopadayon ta sa atong unsa di ka abinin niyo og si Father Darwin ang atong exorcist priest sa atong diocese. Bugno na ma-exorcist bitaw nga masaniban, oh. Ang pinaka the best ang Santo Rosario, madlok yun sila. Madlok sila ni Mama Mary, no. Sa atong isulti nga si Mama Mary di yun natuwad-on sa atong kinabuhi kay dili ta mahimong anak sa Dios o wala pod si Mama Mary kay nganuman na tao ang Ginoong Hesus pinaagi ni Mama Mary. Unya si Mama Mary mismo nahimong inahan sa tanang katawhan sa Dios, no, sa Santa Iglesia, no, sa balaang katawhan siya ang nahimong inahan. Busa nahimo natong igsuon ang Ginoong Kristo kay lisod pod og way inahan si Kristo, no, naagyon niyang inahan mapinanggaon gyud kaayo. Ug ato masinati aning ikaduhang misteryo sa kining 5 ka dekada sa ikaduhang misteryo sa kahayag, no, ato masinati diha. So makaigsuonan adto na ta sa Rosario kay mao magyud ni ang pagsaysay
bobita na gihagit ang tanan mga binunyagan nga magrosaryo gyud no, kay ang mag-ampo og rosaryo labi na pamilya magpuyo nga malinawon og hangtod sa kahangturan no, bulahutay ang pagpuyo labi na og mag-ampo sa santos nga rosaryo no, mo na siya kay ang santos nga rosaryo mao gyud ni siya ang kaagi sa atong Ginoong Kristo, nagsaysay sa kaagi sa atong Ginoong Kristo no. Unya karon atong tukion na ang ikaduhang misteryo nga mao ang misteryo sa kahayag. So ang unang dekada no sa misteryo sa kahayag, mao na siya ang pagbunyag sa atong Ginoong Kristo. Din mabasa po nato sa Mateo 3 no, 3 nga ang atong Ginoong Kristo gibunyagan no. O kinsay nagbunyag? Ha? Kinsay nagbunyag sa atong Ginoong Kristo? Ha? Dito sa suba sa Jordan, mao ang iyang igagaw nga si San Juan Bautista no. Ato masinati nga diha sa unang misteryo sa kalipay, ikaduha no, ikaduhang misteryo sa kalipay nga miduaw si Santa Maria kang Santa Isabel. Then si Santa Isabel nagbuntis og 6 ka bulan adtong higayuna. So mo na nga si San Juan Bautista ang iyang gibuntis. Unya si San Juan Bautista magulang yag 6 ka bulan, o na nga i-logic na lang nato no, kay mingo magud ang uban nga ano kun bunyagan ng bata pa no. I-logic na lang po nato nga pwede ba day mo bunyag ang si San Juan Bautista yang bunyagan si Kristo nga bata pod no, parehas la bata. So di po siguro pwede no, ato lang na i-logic na ba nga si naasa nakalatid ng daan no, o nasa ano na no, kumbaga nasa script daan na nasa script na si Juan Bautista yung magbinyag sa Panginoong Hesus. So normal talaga na paglaki na no, kasi hindi man pwede magbinyag na bata pa no, kasi tanda lang ng 6 na buwan si Juan Bautista kay Kristo no. Kaya itong first mystery ng luminous mystery no, kining misteryo sa kahayag mao ni nagpadiyag sa pagbunyag sa atong Ginoong Kristo, ug ang nagbunyag kaniya mao si Juan Bautista. So magwag ra ni siya 6 ka bulan no, ang nagbunyag. Mao nga di gani sa kasaysayan ana di pa gyud mosugot si Juan Bautista kay wa siya katungod no, kay Ginoo biya ng bunyagan. Pero para matuman ang kasulatan, mituman no, nahimong nagmasinugtanon ang si Juan Bautista sa Ginoo. So nagpabunyag gyud siya no. So mao na ang unang misteryo sa kahayag no. Gibunyagan ni Juan Bautista ang atong Ginoong Kristo dito sa suba sa Jordan. So mo na nga nakita gyud nato pod nga dako na no, dako na gibunyagan tungod kay di man pwede magbinunyagay sila og bata pa no. So diha no, kay siya may nakalatid bali na magbunyag gyud sa atong Ginoong Kristo no, si Juan Bautista. So ato makita nga tungod kay Kristiyano ta, kita pod ka binunyagan no. Sa ako ginabalik-balikon no, sa atong pagabinunyagan ngayon ta dili mahadlok niya nambitan nato ang tulo no, ang pagkapari, pagkahari o pagkapropeta. Kini atong gibuhat karon nga pagpaambit no, pagpaambit niya mo ni siya ang grasya sa akong pagkapropeta isip binunyagan. Mao na nga akong gihangyo sa mga ninyo nga nagtan-aw og naminaw nga ato sa pusbuton ta sa alang sa kabaguhan no, kay pagsangyaw man ni siya alang sa kabaguhan. So pusbuton ta alang sa kabaguhan og ato po ni siyang i-share nganuman ato man i-share para mapaambit po nato sa atong mga kahigalaan no, sa atong mga kahigalaan ato mapaambit ang akong pagpaambit ninyo kay kini akong pagpaambit ninyo mga kapuso ug kapamilya kasinatian gyud din ako no, kay nganuman sa ako nang gisaysay sa first episode di ba, sa una badlugon kaayo ko nga tungod sa mga grasya nga gihatag sa Ginoo nako naningkamot gyud ko nga mabag-o no. Unya
siyempre kay binunyagan man ta, maningkamot gyud pud ta nga makatabang diha magamit nato ang atong pagabinunyagan, no? Gamit parehas ako agaw, shout out ni Mugaw. O tan-aw na po siya, wag gyud ni absent na ako agaw si Janice Rumuga diha sa San Pablo, no? San Pablo City. Unya shout out sad sa mga taga Pabro family sa Kalawan, Laguna, no? Mga friend o igagaw siguro po ni mga relatives ni Agaw Janice Rumuga, no? Shout out sa inyo lahat diyan sa Pabro family sa Kalawan, Laguna, no? Shout out sa inyo diyan, no? Watching din ngayon ang ating secretary. So shout out sa iyo, Sik, no? Ayos na ayos, no? Makinig tayo para i-share din natin, post button, heart button post, then share din natin para at least makapaambit ta sa iba, no? So yun man, kailangan kasi lahat tayo magpakabana, no? Dito sa ating tema. Ito yung pagpaambit ko talaga. Kasi sa dami ba naman na grasya na binigay sa akin ni Lord, no? So kaya maningkamot kita, no, na makapaambit sa ato isig katao. So padayon ta sa mystery of luminous mystery or luminous mysteries of light. So ang una yung pagbaptismo o pagbunyag sa atong Hesus Kristo. Sa ako nag-ingon nga dito siya gibunyagan sa Jordan, no? Ang atong Ginoo sa edad nga pila edad 30 ang edad, no? 30 ang edad sa atong Ginoo nga gibunyagan ni Juan Bautista. Atong paghalad niya, no? Katong paghalad niya dito sa templo sa Jerusalem, 8 ka adlaw gikan sa iyang pagpanganak, no? Kanang isaulog nato kanang paghalad sa batang Hesus dito sa templo sa Jerusalem. Nga mao sa atong gibuhat karon sa pagbunyag sa mga bata, ano, sa atong mga infant nga dito sa atong parokya, mao po'y gibuhat sa atong paraparoko nga kinahanglan mahalad ang bata sa atong patron nga si Senior San Isidro Labrador, kay mao man gyud ang templo sa dinhi sa atong sa ato, no? Mao man ni templo o simbahan. So muna nga paglingkod ni Father Richard, ang tanan nga mga bunyagan nandito gyud gibunyagan. Pero shout out sa mga kanang dunay mga bata, no, nga bunyaganan. Usa kay kini ang manis kalwasan ni atong gituki. Ayo ibaylo ang grasya nga bata sa handa, no? Kay kasagaran, no, makaibalod gyud ta ana nga ang sakramento gi atong ibaylo sa handaan, no? Atong example, ang atong Ginoong Kristo gihalad didto sa templo sulod gikan sa pagkaanak 8 ka adlaw gikan pagkaanak. Unya kita giawhag nga ang bata dili nato dugayon nga kinahanglan mabunyagan, no? Mabunyagan. Pero unsay may nahitabo? Kasagaran dili ta magpabunyag nabutan pagpila ka tuig ng bata na uban dagko na gyud kay nganuman tungod kay way panghanda. So mga kaigsunan, ayaw ibaylo ang kalwasan sa handaan. Kay ug natay kwarta, bisag di ta maig sakramento, no? Handa ta, no? Bisag wa ta magpabunyag. So ayaw lang gyud ibaylo ang sakramento sa handaan, no? Ayaw gyud ibaylo, labi na ang bunyag, kay ang bunyag mao na siya ang unang no, gateway, no, gateway sa mga sakramento. Kay dili man ka makadawat og ubad pang sakramento kung di mauna ang bunyag. So muna ang sacrament of initiation, no, pagsulod nimo sa pagka-Kristohanon, pagka-Kristyanos, una gyud ang bunyag. Kay nganuman diha sa bunyag mga kaigsunan, no, ato sa ning ilakbit, no, diha sa bunyag mga kapuso ug kapamilya, nawala ang sala nga panulundon. Mo na ang pagwala sa sala
sa nga panulundon. Nga naman, doon na ba tayo sala nga panulundon? Yes. No? Kaya nga naman, sa dihang si Adan o si Eva, misupak, no? Sa ilang gisugo, sa ilaha sa Ginoo. Unya, ato itong naambitan, unsa may nahitabo, no? Sa dahang pagsupak, ang nahitabo, mamatay na ta. Mamatay na ta. Nga naman, diha pa lang sa Genesis 3, no? Giingnan ang sa Genesis 2 o 3, ningon gyud ang Ginoo nga ayaw kaon anang prutas. Pwede nimo kanon ang tanan nga prutas apan ayaw kan anang naa sa tunga kay kun imo nang kanon mahitabo gyud nga mamatay ka. No? So klaro kay na. Oh? Ayaw kan akay ug mukaon ka anang prutas nga naa sa tunga mamatay ka. No? Pero sa may nahitabo gikaon man nila isupak man kay ang bitin gitintal man sa iba sa bitin, no? Ang sa may gisulti ni bitin kang iba, ha? O kaon aning prutas, ingon pod si iba, di ko mukaon ana kay ganuman kay kun mukaon ko ana mahitabo gayud nga mamatay ko, ingon ana. So moto nga ayaw to ana niingon ang bitin nga mao si Satanas, ayaw to ana, no? Ayaw to ana kay sa tinuod gisultian mo sa Dios ingon ana kay nganuman kay kun mukaon ka ana mahimo kang sama kaniya. Tungod kay kun mukaon ka ana mahimo kang sama kaniya ingon ana, no? Oh. Kaato ni basahon na para klaro. Unya gibutang sa Ginoong Dios ang tao sa tanaman sa Eden aron mo ay magatiman ug magbantay niini. Oh, giingnan niya ang tao. Makahimo ka pagkaon sa mga bunga sa tanang kahoy sa tanaman. Gawas sa kahoy nga maghatag og kahibalo unsay maayo ug unsay dautan. Kung mukaon ka niini ni anang adlaw mamatay ka gayud. Say, mao na ang gisugo sa Ginoo, di ba? Nga dili pagkaon kay kung mukaon ka mamatay ka gayud, no? Na tumabasa na siya sa Genesis 2 tudling 15, no? Paingon sa 17. So gidili gyud sa pagkaon sa Ginoo katong mga prutas nga maghatag kay balo. Pero misupak man ang tao nga naman tungod kay gitintal sa bitin, no? Gitintal siya sa bitin. Aniya, diha sa chapter 3, niya ang ningon ang Ginoo. Sa tanang mananap nga gibuhat sa Ginoong Dios, ang bitin mao ang labing limbungan. Gipangutan na sa bitin ang babay. Gidigdaan ba di ay kamo sa Dios pagkaon sa bunga sa tanang kahoy sa tanaman? Mitubag ang babay. Makakaon kami sa mga bunga sa tanang kahoy sa tanaman. Gawas sa kahoy nga anaa sa taliwala niini. Gidid-an kami sa Dios sa pagkaon og bisan gani sa paghikap ni anang kahoya. Kun supako namo kini, mamatay kami. Mao na ang sulti ni iba ha. Unya mingon ang bitin, dili tinuod nga mamatay kamo. Gisulti kini sa Dios kaninyo kay nasayod man God siya nga kun mukaon kamo niini maabli anyong salabutan og mahisama kamo kaniya nga nasayod unsay maayo ug unsay dautan. Say, mao na ang pag-ilad, no? Kanang busa nga kani mangilad bitaw ato gyud nang kanon nga di na ta mangilad, di na ta mamakak kay ngano kay sala gyud siya kay atong kaliwat ana mahimo na tambitin ana. So mo na hinungdan, no? Mo na hinungdan nga nakasala ang tao, no? Unya, unsa may nahitabo? Sa pagkakita sa babae nga ang maong kahoy maanindot kaayo og laming kanon ang bunga niini og makahimo kaniyag maalamon mikuha siyag bunga o gikaon niya kini. Unya gihatagan niya ang iyang bana og mikaon usab siya. Pagkahuman gayud nilag kaon, niabli
ang ilang salabutan og nakita nila nga hubo diay sila. Busa naghimo silag mga tapis, no? So atong na sinati, no, nga sa pagkakaon nila kay paglantaw ni iba sa maong bunga kay perti mang lami ang kanon, so nikaon siya. Nya pagkaon niya, iya pong gipaambit ang iyang bana nga mao si Adan. Unya pagkaon pod ni Adan, mga kaigsuonan, unsa may nahitabo, naabli ang ilang salabutan og nahibalo sila nga sila daay hubo. So mao to nga tungod sa balaod nga gihatag unya gisupak, mao nang nakasala ang tao, og tungod niini unsay nahitabo, mamatay kuno sila, no? Mamatay kuno sila. Wa ta nagbutang-butang ani kay nga naman naa man ni sa balaang kasulatan, in the Bible nga tungod sa pagsupak sa tao mao hinungdan nga mga matay ang tao. Unya unsa may kabayaran sa sala, matud pa sa Roma 5:12, ang kabayaran sa sala mao ang kamatayon. Kamatayon mo nang mamatay ta. Nya sa ato nang gi-explain gahapon, hinungdan nga nagpakatawo nga atong Hesukristo, no? Nagpakatawo aron maluwas ta, no? Gikan sa sala. Buna nga ang atong Ginoong Hesukristo mo nang kanang atong gidiscuss karon, mao ang pagbunyag nganuman. Ang pagbunyag manggod mao kini ang pagwala sa sala nga panulundon. Unsa kay itong salang panulundon? Katong sala nga atong naawat, no? Atong naawat, no? Nasunod nato gikan ni Adan og ni iba, no? Sala nga panulundon. Mao na gitawag og original sin, no? Original sin ang sala nga panulundon, no? Kay duha ano nay duha ka klase nga sala, no? Sala nga original og sala nga aktual. Unya ang sala nga original maunang mawala sa panahon sa pagbunyag nato. Bubuan ta og limpyong tubig nga mawala ang sala nga panulundon. So mao na siya nga magbabunyag yun ta, no? Di sacrament of initiation ang bunyag nga muna po'y ganghaan nga makasulod ta o makadawat ta sa laing sakramento, no? Ang sakramento sa bunyag maoy atong unahon, no? Mao mo gyud una. Unya muna mosulod ta sa pagkakristohanon, no? Paghumagbunyag. Nya nawala na to. Nawala na atong sala nga panulundon. Atong naawat gikan kang Adan og ni iba. Unsa naman lang sala nabili nato, no? Unsa mang sala ang nabili nato? Nawala na ang sala nga panulundon. Ang sala nga nabilin mao ang sala nato nga aktual. Pagdako na ta, mao na nga unsa may buhaton nato, no? Auna nga mangumpisal ta, no? Kay naka sa duha sa ikaduhang natong sala, no? Sa sala nga aktual nakabuhat man ta og venial og mortal sin, no? Sa aktual natong sala venial og mortal sin. Unsa na to pagsabot ni venial? Ang uban kay di ba mo to ana, no? Kay pareha sa sala gyud na siya. But mga kapatid, ang sala nga venial, kumbaga, muna ang sala nga commit na to, nga wala na to tuyua, no? Wala na to tuyua. Sample, naglakaw ka karon, unya giatangan ka, patyon ka, no? Unya, simpre, gigugma ni mong kagalingon, di ba? Ay usa sugo sa Ginoo diha sa Marcos 12:28-31, ingon siya nga higugma ang imong kagalingon sama sa gugma ang Ginoo sama sa pahigugma sa imong kagalingon. So gigugma ang imong kagalingon, mahinungdan nga sa giatangan ka, unya gatim ka, imo siyang gisuklan kay gidepinsaan imong kagalingon. Unya sa pagdepinsa nimo sa imong kagalingon, imong napatay ang nag-atang nimo. Nakasala ka wala? Nakasala ka sa pagpatay. Pero venial sin, kumbaga og sa tawhanon pa unsa na nga sala og sa atong sa Sevilo kuna siya ang sala nga dili kayo dako nga naman muna yung sala nga sa tawag ani kanang ang sala manggod sa pagpatay kanang gitawag og murder mo nang gituyo, no? O kanang usa wala tuyo nakalimot ko, no?
ato na mo na niya. So og sa Ginoo namo na gito og binyal, no, kay wala man nimo tuyo oh. Sa to pa wala sa ibong plano nang namupatay ka. So, sa to pa usaray na execute nimo ang pagbuhat pero wala sa plano mo nang binyal, no. Klaro kay na og wala nimo tuyo sala nga binyal, no. Pero og imong gituyo unya imong gibuhat, no, duha ka akto. Imong gituyo unya imong gibuhat, mao na ang mortal sin. Nakuha na to. Mo na nga ma-explain na to na diha pag abot na to sa ikaupat ngang ang sa kaluwasan, no. Kaupat o ikalimang ang sa kaluwasan. Mao ang pagdawat sa paggrasya nga maong sakramento. Shout out sa ta ni Brad Marlon atong bangiitan pod nga Catholic Faith Defender og maestro diha sa Cambuyo High School, si Brad Marlon Salmasan. Shout out sa imuha Brad og si Sister Emilda Cadinas Galientes. Shout out sa imuha sister og ni Sister Nisia Sad Hamito sa Kadtangaw. Oh. So shout out sad og sa akong utol Ruli. Wala mo absent karon, no, si utol Ruli og naapod ato agaw nga si Carlito Lakaran sa Kalinan. Shout out ninyo gaw diha sa Kalinan, kamusta mo tanan diha, no? Og sa atong Sister Bisinta Mayani, shout out sa imo sister, mayong udto og nakapaniudto na ba mo tanan, no? So manabo ta og nakinsa na birthday kay medyo lami iro ni kaon og litson, no. Okay, padayon ta. So diyon nakuha na to, no. Kana dayang sala, no, kanang homicide og wala nimo tuyo no. Isa ra na execute nimo ang pagbuhat lang pero walay plano. So otherwise pwede na magbaliktaran. Pwede nimo giplano and then wala buhata, bawo gyapon na siya, no. Bawa gaplano ka nga patio na kuning tawhana. O niya wala nimo nabuhat, no. Sa to pa homicide to siya, no. Pero sala gyapon, no. Attempted man to, no. Attempted homicide, sala gyapon atubangan sa Ginoo, venial to siya. Kaya nga naman pag abot sa atong Ginoo Kristo, kung sa una dili ka makasala panahon ni Moises, ang ilang commit nga sala kung nabuhat nila. Apan panahon sa atong Ginoo Kristo, imo pa lang gihuna-huna kasala ka na. No? Tandaan natin iniisip mo pa lang na gagawin mo, kahit hindi mo nagawa, kasalanan mo na. Bakit? Kasi nag-iisip ka ng masama. Diba? So, yan yung kaibahan sa mortal at saka venial, no? Yung venial, ulitin ko, hindi mo pinlano pero nagawa. Nagawa mo na walang plano. Nagplano ka, hindi mo nagawa. Di vice versa, no? Nagplano ka, pero hindi mo nagawa, venial, kasalanan pa rin yun, no? Okay, dito naman tayo sa mortal sin. In mortal sin, kumbaga, pinlano mo at ginawa mo, yun yung mortal sin. Kasi dalawa na akto no? Imong giplano at ginawa, no? Doon ay buhat sa imong plano. Kasalanan talaga yon, no? Mamaya, paano yan mawala? O abangan nyo doon sa pag-discuss ko sa sakramento, Kasi dyan. Kaya kailangan natin na alamin ang mga sakramento. The 7 sacrament na mabigkas natin yan ang ikalima ngang ang sa kaluwasan. Kitang atong gidiscuss karon naa pa lang tas ikaduha. Pilmiro ang patas kaluwasan, no? So naa pa ta ato lang ni siyang gidiscuss kay atong topic good sa unang misteryo sa kahayag kay ang bunyag man, no? Bagbunyag sa atong Ginoo Kristo didto sa Jordan, sa suba sa Jordan. Unya nganong bunyagan man tungod kay nakasala ta sa unsa? Sa sala sa salang panulundon. Unya, duha man klaseng sala nga atong i-explain. Sala nga panulundon o sala nga aktual. Diya sa sala nga aktual, mao sad na siyang mortal o venial sin, no? Ma-explain nato na siya dito sa sakramento, no? So, mao na ang unang misteryo sa kahayag. Ang gimbuhaton sa atong Ginoong Kristo, no? Mao na ang saysayan, no? Mao bitaw nga unsa ka importante ning Santo Rosario kay mao mong ni ang pagsaysay
sa kinabuhi sa atong Ginoong Kristo dinhi sa yuta, no? Ang unang misteryo ang kalipay atong isaysay nga bauto ang kasaysayan sa atong Ginoong Kristo sa iyang pagkabata gikan sa tagwangkan sa iyang inahan ni Mama Mary. Unya ay kaduhang misteryo nagsaysay sa unsa? Nagsaysay sa iyang pagkadako na sa iyang mga ministeryo. Nagsugod ang ministeryo sa atong Ginoong Kristo diha sa pagbunyag. Nakuha nimo? Nakuha na to? Sa pagbunyag nga pag-edad niya og 30 anyos. Gibunyagan siya didto sa suba sa Jordan. Unya, ang ikaduhang misteryo sa kahayag unsa man? Mao ang unang milagro nga gibuhat sa atong Ginoo didto sa kasal sa Kana, di ba? So, muna nga unsa day ka importante ni magrosaryo ta, no? Pinaka-importante kay mo ni ang unang ang sa kaluwasan ang pagtuo sa atong Ginoong Kristo. Unya ang santos nga rosaryo mao ni ang pagpadayag sa kasaysayan sa pagkatao sa atong Ginoong Kristo. No? Kasaysayan sa pagkatao ug sa pagkaginoo sa atong Ginoong Kristo. Kasaysayan sa pagpuyo niya dinhi sa yuta. Labi na kining misteryo sa kahayag nga mao ang misteryo sa pagsugod niya sa iyang ministeryo sa dinhi sa yuta. No? Ikaduha, ang kasal sa Kana. So masin natin nato, no? Ang kasal sa Kana mao ang unang milagro nga iyang gibuhat nga dili pa unta to siya magbuhat og milagro, no? Unya kay ang nahitabo gud sa kasal sa Kana kay balumog gud sa nahitabo, kumbira, no? Simpre kay do na may kumbira mo na bitaw karon makaigsunan, makapamilya og kapuso kana bitawng kasal, ayaw gyud ninyo ibaylo unta sa kuno ang sakramento sa ako nagiingon ganina. Pero kinahanglan bisag way gasto magpakasal ta, labi na nang nagtipon-tipon. Unya, dili man gud nag-ugat kining handaan kay didto sa Israel, basta dunay kasal, dunay gyud nay handaan. Muna nga dapat unta dili, no? Dito nagsugod ding bitaw dunay ingon si Father kinsa mo kay naguna-unaan ng dili magpakasal og way handa, no? So tradisyon na maguna dito sa Israel nga kun dunay kaslon dunay handa, sample ana ang kasal sa Kana, di ba? Handa. Unya dito sa ilaha pag naghanda sila, ang pinakaunang idalit nila nga mga ilimnon mao ang pinakalami nga ilimnon, no? Okay, shout out, post button, heart button para sa kabaguhan, no? Pagpakabana mo ni ang timas pagpakabana, no? Ang BEC mo ni siyang timas kabaguhan ang BEC. No, nag-deliver ta karon sa pilmirong ang sa kaluwasan, no? Ang sa spiritual aspects ang kaluwasan. So, diha sa kasal sa Kana nga mingon nahutdan magbino, no? Lami ag bino nahurot boto nga paglantaw sa ni Mama Mary kay magiluy-on man lagi, no? Ang inahan nato magiluy-on gyud na, no? Kaya kana inyong inahan ayaw gyud among no? Kamong do na pa inahan, no? So mga kaigsunan ko lang ni Kristo, paglantaw ni Mama Mary dito sa kasal sa Kana hutdan na og bino. Unsa may gibuhat ni Mama Mary? Giadtoan niya tong in charge committee, kumbaga, committee sa ilimnon. Giadtoan niya kung unsa gani isugo ni Ginoong Kristo sundan ninyo. No? Iyang giadtoan si Kristo. Iyang giingnan ng iyang anak nga nahotdan nagbino ang naghanda sa kasal. Ang kasalan. Unsay gitubag sa Ginoo? Unsa may iyang labot ng nahutdan. Dili pa pud niya panahon nga magbuhat og milagro. Dili pa panahon. Pero unsay iyang gibuhat sa atong Ginoo? Iyang giadtuan ang committee sa ilimnon. Iyang giingnan nga sudli ninyo na pun-an ang matadyaw og tubig.
Unya ang maong tubig unsay nahitabo nahimong mas lamian nga ilimnon. Ha? Mas lamian nga ilimnon. Wa ninyo nakuha. Nakuha niyo ang punto nga si Mama Mary ug may mosulti sa iyang anak kabalibaran ba? Nibalibad ba ang iyang anak? Nga that time dili pa gani ang panahon nga siya magbuhat og milagro. Pero sa nitabo, ang iyang anak nga si Jesucristo, ang atong Ginoo, mituman sa sugo sa iyang inahan na ang hiyas sa pagkamasinugtanon. Di ba? So, klaro kay na. Mituman. Unang atong mga anak, in taon karon ato gyud ang tudloan sa pagtuman sa masugo sa ginikanan. Kay ang pagtuman sa sugo sa ginikanan o sa ikaupat nga sugo sa Ten Commandments mo na makapataas sa kinabuhi. See? Unsa gihimo ni Jesucristo? Gituman niya, gibutangan sa mga committee sa ilimnon ang mga tadyaw ug unsay nahitabo nahimong lamian nga ilimnon. O gidalit kini, no? Gidalit sa mga nangumbira, no? Sa mga nanabo, gidalitan diadtong ilimnona. Unya gi-question pa sila, no? Ngano man kay mas lami man ang naulahi nga gipanghatag katong gibuhat sa atong Ginoong Jesucristo. Mas lami nga ilimnon nga unta ang tradisyon o kultura sa mga Israelita. Una nga ipainom tong mga lamian nga ilimnon. Apan nga numan nga naulahiman og serve, no? Ang mga ilimnon nga lamian. Pertino? Parte gyud ang atong Ginoo. So muna ka unsa ka pinangga sa Ginoo si Mama Mary. Suwa kabalibad ang atong Ginoo. Unya nagpagawas siya sa una niyang milagro og pinakanindot nga lamian og na-question pa sila kay nganong naulahi ang lamian nga bino. So inana ka kuan ang Ginoo, no? Kaayo sa mga tao. Basta kay mangayo lang ka. Muna nga ang Santo Rosario, kita ni hangyo yun sa Mama Mary sa atong mataglitok ani. Nga tabangan ta. Kay dili siya kabalibaran sa iyang anak. Unya ang Santo Rosario, nga giawhag ang tanan magrosaryo kada adlaw. Ngano man, kay ang Santo Rosario, mauman ang nagsaysay sa kaagi sa atong Ginoong Jesucristo dinhi sa kalibutan. O ang atong gisaysay karon mao ang ikaduha nga misteryo, no? Ang misteryo sa kahayag, no? Mao ni ang ministeryo sa atong Ginoo dinhi sa yuta, no? Ikaduhang misteryo mao ang paghimo niya og unang milagro, no? Unya unsa may ikatulo? Ang ikatulong misteryo sa kahayag mao ang pagsangyaw sa atong Ginoong Jesucristo, no? Muna nga sa pagbunyag nato ulit utruho na po nako nga dadawat nato ang grasya sa pagkapari, pagkahari, pagkapropeta. Kay ngano man kay atong modelo ang atong Ginoong Jesucristo diin sa ikatulo nga misteryo sa kahayag mao ang iyang pagsangyaw may tungod sa gingharian sa Dios. Unya giubanan sa tawag sa pagbag-o nga magbag-o ta, no? So murag abi ninyo, pasalamat gyud ko pag-ayo sa Ginoo. Ngano man sa akong pagkabadlungon kaniadto nabag-o gyud ko. Nabag-o gyud ko. No? Kung sa aunang panahon naagi kog kapriso tungod sa akong pagkabuang nga sundalo. No? Pagkabuangon, pero pasalamat ko sa Ginoo nga nabag-o ko. Praise the Lord gyud ko sa Ginoo. Mao na nga kitang tanan giawhag sa pagbag-o, no? Kining ikatulong misteryo sa kahayag, no? Mao ni ang pagsangyaw sa atong Ginoong Jesucristo.
iyang gisangyaw ang may tungod sa gingarian sa Dios. Unya nag-awhag siya nga magbag-o ang tanan nga iyang nasangyawan. O kita nakaambit ni ana, no? Isip mga binunyagan. Mauna ang misyon nato karon diha sa BEC, unsaon nato pag-awhag, no? Pagkabig ang mga Kristiyano, labi na Katoliko, nga dili moduol og simbahan. Ang iyang gigamit Katoliko. Sa atong survey, ang Katoliko dunalay 15% nga moduol og simbahan. Ang 85% di gyud moduol simbahan. So mo nang atong hagit nga unsaon nato pag-awhag nila para mapaduol simbahan. Ug mao na ang misyon sa BEC. Diha sa pagpakabana nga unta maagak nato ang katong mga katawan sa Dios nga wala mulihok alang sa kalwasan. Kay matud pa ni San Pablo ato ginabalik-balikon nga patay ang pagtuo kung dili ubanan sa buhat. Matud ni Santiago 2:17 o 26. Patay ang pagtuo kung way buhat. Busa isip mga binunyagan atong awhagon ang makaigsuonan nato ang mga Katoliko nga mag-apil-apil diha sa gagbayng simbahanong katilingban. Kay ang pangandoy sa Ginoo gipasa sa atong Santo Papa paingon sa mga kardinal, paingon sa mga kaobispuhan, paingon sa mga kaparian, o gipasa sa mga laygo aron sa pag-awhag nga mag-apil-apil ta. Kay ang misyon diha sa Pisipito mao man ang pagtukod sa gagmayng simbahanong katilingban o gagmayng Kristohanong katilingban. Nganuman aron ang katawhan maluwas. Ang purpose sa Ginoo magtukod og gagmayng Kristohanong katilingban dinhi sa yuta alang sa kaluwasan sa matag pamilya. Muna ang challenge nato mga binunyagan nga unta magtinabangay ta diha sa pag-awhag, no? Convincing power pinaagi sa gugma sa atong Ginoong Hesukristo. So muna nasugdan dinhi sa abihilan atong Pizza D City nag-lunch, no? Nag-lunch ang atong kuraparoko og BEC synchronized session. 42 ka session sa basic ecclesial community. Nag-synchronize para sa ingon ana ang tanan makalihok diha alang sa kaluwasan. Sa ako nang gisulti gahapon nga independent na ta. Muna ang gituyo sa simbahan nga mulihok ta para sa atong kaluwasan. Kay dili na ta bata nga pakanon og saging, pakanon og kagagakon aron mulakaw, pero kita karon independent na ta. Nga unta mosunod na ta sa lihok para sa kaluwasan. Ang ikatulo nga misteryo sa kahayag, mauni ang pagsangyaw sa atong Ginoong Hesukristo sa gingarian sa Dios uban sa tawag sa pagbag-o o kitang tanan gitawag sa kabag-uhan aron sa pagsunod sa atong Ginoong Hesukristo alang sa atong kaluwasan. See? Ana, no? Ana kayo ang Ginoo. Ang iyang misteryo, siya gyud naguna kay siya may atong modelo. So, muna nga kitang tanan musunod yun ta kaniya magsangyaw pod. Isip usa ka propeta kay binunyagan man ta. Magsangyaw po ta. Shout out sa ta. Shout out guys sa atong igsuon nga si Marciana Bahaido Kaduyak taga Tugbugon. Shout out sa iyo sister og si Ma'am Marjorie Madula. Nagtan-aw po nato karon. Shout out nimo. Ta nakapaniud to na ta. Og si Ma'am Arsing, no? Shout out ma'am. Padayon ta sa atong kausa diha sa pagsangyaw sa mayong balita alang sa kaluwasan sa mga katawhan sa Dios. So, og si Uray Waning. Uray Waning, kamusta man ka diha? Gimingaw na nimo sa Padre Uray Waning. Ano sa amang ka mo balik dire? Balik kantahan na lang kag balik ngari. So shout out sa imo diha Uray Waning unta nga magsangyaw po ka diha sa Basico, no mo ni nga ang diha akong gihangyo nga atong i-share then post heart button, no
heart button alang sa kabaguhan, unya ato sa i-share para ang tanan makadawat sa kabaguhan. Okay, padayon ta. Ang sa kaluwasan, no? Kini mga sundalo, balik ta kay naglantaw na to karon si Sergeant Badong, no? Na na-assign sa brigade sa Cotabato, 601st Brigade. So karon ang mga sundalo manggod naagyo na yung mga rosaryuhan labi na mga Katoliko. Bisan gani ang dili Katoliko, abay niyo sundalo, bisan di Katoliko gadala-dala nag rosaryuhan labi nag mag-operate na, no? So ang problema kay makabalo baka pod mga G. Makabalo baka pod sa atong i-discuss karon, ha? Mga kani misteryo sa kalipay, nga ato na discuss naghapon, ang misteryo sa kahayag nga karon atong i-discuss, unya human ini kahayag kasakit na pod, kay ang kasakit mao man to ang dalan sa kaluwasan, no? Nagsakit ang Ginoo para lang ta maluwas, unya dayon nahimugso ang himaya nga mao ang kahimayaan natong tanan, ang misteryo sa kahimaya. So muna nga shout out sa atong kasundaluhan nga unta kana atong gidala-dala nga rosaryuhan nga naa sa pak nga usahay labi na ng luminos, maunay atong giya nga makita nato ang atong kauban panahon sa kagabion, pero dako kay nagtabang dahil sa atong kaluwasan. Wow, kabalo na po daw sa gamay. Dili ko gamayon ha, dakoon gyud paminaw pag-ayo. Review ni ogwa kakaapas kay naadre mao ni ang kasaysayan sa atong Ginoong Kristo dinhi sa yuta ang rosary, no? Okay, naata sa ikaduha nga ka misteryo ang kahayag. Unya unsa may ikautulo o ikaupat sad nga misteryo sa kahayag? Mao ni siya ang pagkausab sa panagway sa atong Ginoong Kristo. Kay ang mga apostolis nga iyang kuyog-kuyog nagduha-duha na sa Ginoo, no? Kay Kristo. Unsa man gyud natong naamog nagpakita siyang mga milagro pinaagi sa pag-ayos sa mga masakiton, pagbanhaw sa mga nangamatay, no? Naglibog na pag-ayo ang mga apostolis niya nga unsa man gyud ning tawhana, no? Pero mao nga atong Ginoong Kristo sa dihang didto siya sa bukid, no? Iyang ipakita nga nausab ang iyang panagway. Unya minaog si Moises og si Elias, no? Nakita siya nga nausab ang iyang panagway, no? Nahimong hayag ang iyang dagway. Mao na ang transfiguration, no? Pagkausab sa panagway sa atong Ginoo, ang ikaupat nga misteryo sa kahayag. No? Sa kay ato nang gisulti, ang misteryo sa kahayag mao ang kasaysayan sa atong Ginoong Kristo sa iyang pagbuhat og ministeryo. So dito nakurat, no, ang mga apostolis mo nang buhatan na lang siya ditong tulda nga tagbuanan nila ang tulo og moanhipod ang si Moises o si Elias. So ingon ana, no? So muna nga kapuso og kapamilya magtudon, magtuon o magtudlo gyud ta sa santos nga rosaryo. Magbuhat ta kada adlaw, no? Kung mahimo, no? Kay kining pag-ampo sa santos nga rosaryo mao gyud ang makapalig-on nato o makapalig-on sa atong pamilya, no? Gabi naminaw ko, nalantaw ko sa homilya o sa deliberation ni Father Darwin, no? Nganuman ang atong panimalay usahay ang napuyo nini mag-away. So kung mag-away di ay ang atong panimalay, naa di ay diha si Satanas, no? Naa si Satanas. Og unsay dako kayo nga masanta si Satanas sa atong panimalay. Ang mga sacramentals, apel ang pagrosaryo, no? Kining lima, kining gitawag og curse. O gusto mo nga hapsay ang inyong pamuyo dahil sa inyong panimalay, kining curse. Unsa? Confession, adoration. Unsa man ni confession? Mo ni pagpangumpisal sa atong mga sala
nga nabuhat, akto nga nabuhat. Kato atong i-explain ganiha, venial at saka mortal, no? Mo na ato ikumpisal sa pari, no? Malakbitan po nato ni dito sa grasya, no? Ikalimang ang sa kaluwasan. Unya, sunod sa C, mao ang A, adoration. Unsa may adoration? Mao ning pagsamba tibuok sa atong Ginoong Hesukristo. Kay sa ako nang gisulti, no? Adunay duha ka klase nga pagsamba. Unsa man? Mao na gitawag og adoration. Og ang isa veneration, no? Kini atong pagtahod sa mga santos. Og adorasyon ng atong pagampo, pagsamba sa atong Ginoo direct. Mao nay adorasyon. Mao nang cares, confession, adoration. Sa adoration, mao nang pagampo nato kini, no? Ang ikatulo, rosary. Pagampo nato direct sa Ginoo. Unsa may atong pagampo direct sa Ginoo? Kabalo ba mo unsa? Ato ba pud nabuhat? Unsa? Tagaan ta mong sampol. Kaning pagampo nato sa chaplet sa Divine Mercy, sa Diyos nung kaluoy, sa alas 3 sa hapon, adorasyon na. Nga naman, ang atong yampuan mismo, ang Diyos nung kaluoy. Muna nga, subok kay paminahon, no? Kanang magbalhin ta sa kay nag-Divine Mercy ta. Unya, atong gidala ang Divine Mercy ngadto sa balay. Kaya ang awag man gyud ang Home Evangelization Program. No? Ang atong Divine Mercy o ang imahe sa Dios nung kaluoy dadon sa adlawng Domingo sa panimalay. Home Evangelization. Home Evangelization. Unya, pagka ikawalo kaadlaw, pagkasunod Domingo, ibalhin sa lain balay. Makaigsuunan, gamay ra gyud in taon ang manguyog. So atong ipadayon ni ugma, nindot kay atong diskusyon para sa atong kaluwasan, no? Kaya ang atong gidiscuss karon mao man ang unang aspeto sa kaluwasan o unang ang sa kaluwasan, the spiritual aspect. Sa BEC, sa Total Human Christian Development, naa pa lang ta sa spiritual aspects. Sa spiritual aspects, gag-discuss ta sa ang sa kaluwasan, naa pa lang ta sa unang ang sa kaluwasan. No? Naa pa ta sa unang ang pagtuo kay Jesucristo. Ya, karon naundang ta diri sa Divine Mercy, di adorasyon, no? Sa cares mong taga-deliver, adoration, sunod na rosary, unya dayon Eucharist, din sacramentals. Cares para dili masudlan og laing espiritu ang atong panimalay. Confession, adoration, rosary, Eucharist, no? Pagsimba, pagdawat santos kay Eucharistia, the Blessed Sacrament sa atong Ginoo, kada santos nga misa og pag-atiman sa mga sacramentals. Og naa sa inyong balay na mga mga patutuo, kanang mga sanay mga patutuo pareha sanang ingon sila kanang sana kanang ilang giingon kanang paras baki nga kaway-kaway, ayaw na, no? Sacramentals na ang bato ni, no? Sacramentals. So mga kaigsuunan, alauna naman nilapas na ta busa magampo ta para sa katapusang pagampo, no? Sa atong katapusang pagampo, mogamit ta og pagampo para sa eleksyon, kay eleksyon pa man. Pero sa dili pa nato moampo og eleksyon, at ko sa mong padunggon sa kanta ni Bishop, sayang pangandoy karong maabot nga eleksyon. Limpyong pinili ay matinud-anon, malinawon, sa Ginoo may bendisyon. Damgo pa karon, basin matuman rapuhon, kausaban sa ato.
shout out sad ni Ma'am Elsie Serojales Saldo, ang among teacher sa katikista, ma'am. Shout out sa iyo, ma'am. Kani nakagbisog gyud ta, ma'am, para sa kaluwasan, paambit sa kasinatian o para sa pagpagkabana labi ng panahon sa eleksyon. Anong awit ni Bishop ako kung apel kay aron mabag-o ang atong sistema sa pamunuan hilagi sa maayong pagpili sa atong mga leader, labi na sa maabot ng eleksyon sa barangay. Ang angayan nga kandidato, maugayon atong iboto, dili tungod lang kay kailang amigo. Og si Pau Pau Sao, shout out sa iyo, Pau. Nalaglantaw, share pa, pindot sa push button, heart button, og share para sa kabaguhan. Para sa pagpakabana. Kung dili gyud natuusbon, ang naandang buhaton, di gyud matuman ang dambuta karon. Kung dunay angay basulon sa resulta sa eleksyon, walay lain kitara gihapon. Pangandoy sa kadaghanan, mapili ang kasaligan, matinud-anon o dili kawan. Matuman ang atong damgo, kunang tanan makaamgo, nga kinahanglan buhaton unsay sakto. Ang angayan nga kandidato, maugayon atong iboto, dili tungod lang kay kailang amigo. Kung sa kwarta kita mudawat, ang mudaog basig mangawat, buta sa imong konsensya, dili tungod sa kwarta. Iampun na sa Ginoo, iyan ang atong pagboto, ang matuman ang tanan nga atong gidamgo. Aron sunod eleksyon, di na ta magdamgo. Okay, dahil kay salamat Bishop sa inyong kanta ni Father Ado alang sa eleksyon. Unta magmata ang katawhan para sa maabot ng eleksyon. O magampo kita. Sa ngalan sa Amahan o sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. O Amahan nga langit nun, nagasimba o nagadaig kami kanimo. Giyahe kami sa pagpili sa among mga opisyal sa panggamhanan, subay sa among konsensya. Pilion unta namo silang madlukon sa Dios, masinugtanon sa simbahan, mahigugmaon sa nasod, matinud-anon sa pamilya, nagpatunhay sa kinabuhi ug maampingon sa kinaiyahan. Dili unta kami bagpalinglan ni adtong nagbuhat og mga fake news ug mga disinformation nga nagtumong sa pagpangilad sa katawhan ug sa pagpanaot sa mga kaatbang sa politika. Dili unta kami mudapig ni adtong naghimo sa ilegal ug immoral, sama ni adtong nangrakot sa pangatungdanan, nagsuporta sa abortion ug artificial contraception, sa pagpayuhot sa droga, sa nagsuporta sa mga kabalaodnon sa diborsyo, same-sex marriage, euthanasia ug uban pang balaodnon nga supak sa imong Diosnong kabubuton. Nagasaad kami sa dili pagbaligya sa among mga boto, dili kami manikas ug dili manghulga. Ipatunay namo ang katarong, kahusay ug kalinaw sa among pagpili. Lantawon unta namo ang kaayuhan sa tanang katawhan, ilabi na sa mga kabus og nanginahanglan karon ug sa maabot nga kaliwatan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo nga imong anak, uban sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kangturan. Amen. Santa Maria, Inahan sa Dios, iyampo mo kami. San Jose, patron sa diocese sa Tagbilaran,
iampo mo kami. San Isidro Labrador, among patron dinhi sa Tabuan, iampo mo kami. Og sa Santissima Trinidad, patron namo sa among barangay diri sa Abihilan, kaluy kami. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Makaigsunan, labi na nga gabi gibalita nga naprubahan na ang balaodnon sa diborsyo. So atong tang iampo nga unta usaw na to na nga dili madayon kay naprubahan naman. So daghang salamat og shout out sad ni Sir Bagaw sir. Shout out sir. Unta permanente man gyud kagwapo unang daghang kay gaguyab no bitaw no kita ray nakabaw na sir sa atong kaagi. So daghang salamat og maayong pagpaminaw ug pagtan-aw o God bless sa tanan.